Straight to the O point. ang atong update dito sa Middle East, mga sukit tigpaminaw, padayon ng bombardiyo mga higala. Ang Israel mihimo og bag-ong pagpangatake dito sa Tehran o inguman dito sa Beirut mga higala sa Lebanon. Gumikan sab sa pag-apil mga kaigalaan sa grupong Hezbollah nga miatake po dito sa northern part sa Israel. Straight to the point. Ang Hamas dawa na makalihok mga kaigalaan kaya na neutralize naman to hasta ning Houthis, pero ang Hezbollah nagpadayon mo na nga mi-condemn karon ang Lebanon government ni ining Hezbollah nga dili mga kaigalaan mo apil. Apan ni apil man gyud, so gibombardiyo sad sila karon sa Israel. Straight to the Kagata point. nagpagtagad lubutaga mga higala sa ato paban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang US Forces usab, ang US Navy ni palunod sa mga higala sa 11 ka mga barkong igugubat sa Iran. Straight to the point. Katarig pagtagad sa karong nga buntaga mga higala murag na paralisar ning Iran ning kalakiha. Ang ila mga higala nga nuclear nga program o ang ila mga higala mga tao, mga senior commanders na nga matay. O ingon man mga higala ang ilang mga signal na nga daot dito. Muna nga dili coordinated ning ilang attack. Kay ang ilang headquarters na bungkag man mga sukitig paminaw, tuara ba mga computers dito. So unsaon naman na kadto mga individual mahigala nga mga tuwa nga mga units dito sa ubos. Wa nay command gikan sa taas mga sukitig paminaw. Mo'y nag-iyahay na lang mga higala og pangitag pamaagi nga mo retaliate. Mo na nihimo sa retaliatory attacks. Ang problema ron kung pag-retaliate mahigala dili misguided ng ilang mga missiles o ilang mga kagalaang mga drone nga dili mga higala accurate ang pag-igo. Kay medyo dunay kakulian sa ilang mga equipment. Inay ang embassy mo igoon mahigala, ang civilian mo na igo. Mo na problema diha ron mga sukit tigpaminaw. Dunay mga hotels nga may nanam mga igo mga higala porbida. May gani kay kini mga nasod sab dito mga higala sa mga neighboring countries ining Iran, maayo sad ang ilang defense system. Muna nga intercepted sad ang mga ballistic missiles nga gikan sa Iran. Straight to the Doon na point. lang di sa uban may gala nga mosipyat. Dito sa Israel doon ay bagong nisipyat ron, may gani kaway na matay, ha? Doon na mahigala nga bungkag kay wa masagang sa ilang Iron Dome. Kay matod pa mahigala 95% ang masagang, ha? Doon ay miingon nga 99% doon na gidi masagang. Og ibutang tag 99% ang di masagang. Og doon na mahigala 1,000 ka ballistic missiles ang i-attack mahigala sa Iran ngadto sa Israel. Og 99% ang masagang sa tupad dunay napo kabuok. Og 1% mga higala ana dunay napo kabuok og 1,000 na paluparon nga medyo di gyud masagang. Straight to the Nga point. imagine ka kanang napo kabuok mga higala, minimal na kayo. Pero delikado sad mga kagilaan kay ang maigo civilian man nga mga communities. Straight to the Kay point. inig bawas mga higala magod, ining Iran mga kagilaan, paturagas ang bawas bahalag kinsa maigo. Ang kining Israel o kining US, giklaro gyud nila nga kato mga military installations lang gyud ang igon. In fact, ang Israel mahigala sa bag-ong pagpangatake sa Beirut, Lebanon, o ingon man mahigala sa Tehran, Iran, ha? Nihatag og warning mga sukit pa na 1 hour before sa pagpangatake nga mo libkas na, mo evacuate ang mga civilians kay doon na sila himuon nga pagpangatake. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga mga kaigalaan sa ato paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. problema, ang baos, why pahibaw? Muna mga higalay tagantag pagtagad ron. Nining atong pagman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Matawag nato mga higalag padayon ron no dito sa Middle East mga sukit tigpaminaw. Ang mga panghitabo sige paghapon mga higalang bombardiyo o gitan-aw mga higala ni Donald Trump nga tingali ang budget ani mga 4 to 5 weeks indikin. So sa kabuan kapin ang budget ani nga kwan until mga higalag mo surrender ning Iran o dili mo surrender, tan-aw nila mga 4 to 5 weeks. Murag mabungkag-bungkag na gyud. Kay wa man mo react po ng ubang mga nasod, no? Ang kato mga medyo amigo-amigo sa Iran wa gyud makalihok. Ang Russia mahigala igo lang mga kaigalaan ni issue og statement. Condemn nana. Ang China po mahigala nag-issue og statement ug unya ni reklamo dito sa United Nation nga dili maayo kining gihimo sa Amerika. Anak la sa kutob day. Mo nang diha nang laay kay. Yagi tala ni katawa mahigala ba? Ug ikaw Iran mga sukid tigpaminaw nga nagsalig ka nga naa kay mga nagtuo ka nga mga allies nimo. Ya pag abot sa panahon mahigala igo ra man isog statement.
Paita ining kalakiha, ha? So wala, kisamay ni tabang raron sa Iran, ang Hezbollah ra. Nya kasama ning Hezbollah, sa mga gidakon sa grupo ani. Nga kanang Hezbollah may gila terrorist group man na. Nga naa sa Beirut, Lebanon, naa na sa Lebanon nakapwesto kay ilang kontrang Israel. Ang sponsor ana ang Iran. Muna karon ang hanto doon medyo naglisod pa mahigala pag-recover ang Iran kay ilang leader mahigala nga strong leader si Ayatollah Ali Khamenei. Naglaylain na ng pronunciation mga kaigalaan, pronunciation sa mga magbabalita sa dito sa kinini ang mga televisions mahigala sa CNN, sa BBC. Ang uban day mingon nga Ayatollah Ali Khamenei. Ang uban mingon Ayatollah Ali Khamenei. Unsa may tinuod Khamenei, Khamenei. O sabi ni saya pa Ayatollah Humana. Maglisod-lisod matag pronounce. Ang uban Khamenei, ang uban day Khamenei, murag silent K. O garis Bisaya na, Humana. Lagi talaga katawa mahigala pero kinini ang kanibang nahitabo ita dito seryoso ba asa ni, no? So si Khamenei, Ayatollah Ali Khamenei, namatay mga kaigalaan atong milabay Sabado, nanay ni Puli unta niya nga supreme leader. Nga mao kini mahigala si Ayatollah gyapon Arafah. Sus namatay naman sad. Igo naman sad sa strike mahigala sa Israel. So gahapon nagplano sila, nagmeeting sila nga magpili og lain na pong leader. Agi bombahan na pong mahigala sa Israel. Muna karon murag wa pa. Ha? Kinsay next in line na mo lang sa mo kaman-kaman ron. Ha? Morning nahitabo mga sugid paminaw. So dunay fresh kapag pangatake ang Israel dito sa Tiran o diri sa Beirut. Unya ang mga barkong igugubat nga naparada mahigala sa Iran diya sa may Gulf. Na nga bungkag mga higala natundag sad sa US Navy mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Nibawas pod mga higala ang Iran. Doon naman sa mga commanders ito, mga junior commanders, nakabawas pod. In fact, ang embahada mga higala Saudi Arabia, perting pagka bungkaga. Why namatay? Kay ang mga Americans nibakwit na. Namakwit na daan. Doon na mahigalay sa Kuwait day, gibumbahan sad. Ha? O guban pa nga mga kwan sa Riyadh, mausad. Gipambumbahan mahigala, pero walay mga Americans nga na igo. Doon na po noon mahigalay na kalas yun nga mga upat ka mga Americans day. Gitagaan na ganito mahigalag award ang pamilya mahigala ni President Donald Trump. Kay na may casualty yun mga sukitig paminaw, pero ang Iran mahigala 14 daghanang casualties. Straight to the point. Gumikan ining maong insidente mga kaigalaan. Now, ang grabe yun ang mga equipment. No? So, dili pa tamo hisgot pa kini si Trump o kini si Benjamin Netanyahu. O maghisgot ka mga higala o maander ni sa mahigalag mo gawas ang waran sa ICC. Kini mo ipa-ICC nila. Di man po ni wa may makadakop sa nani. Isa may mo dakop ni Trump mahigala ni Benjamin Netanyahu. Lisod. Mo na kanang ICC double standard na. Kana lang yung kaya ron niyang dakpo na maura. Di man yung makadakop siya og kuan gyud wa may pulis, wa may militaryong ICC. Wa may tas Putin yung isu hagwaran sa kamo pa hinoy okay padakop. Nya kinsa man po ima ICC kini sa Ayatollah Ali Khamenei nganong maghisgot pong ICC sa una pa nga daan man ni mahigala nga nag-sponsor og mga terrorist nga mga grupo. Katong Hamas mga kaigalaan. Imagine kang Israel may mutira ang US mo. Hatag pa mga nag-warning sa mga civilians. Ba't kini inigtira na? Why warning? Wa man lagi may isguti sa ICC nila mga nganday. Ha? So muna nga, medyo doon na ba yung mga sa international law mahigalang isgutanan, daghan yun nga mga gray areas. Tinuray lang. Muna ako nang isgutag apel tong nahitabo mga higalang hearing ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte unya. Ba't unahon talasan ni mahigala ning gubat ron sa Middle East. Kay sa unta man ni mahigalan kagrabe naman ni mga sukid tigpaminaw. Pero ingon si Trump mga 4 to 5 weeks ra mo itaas-taas ani. Matod pan Trump pasig tinuod sad kay kung kabantay ka mga kaigalaan kadtong president sa una nga si George Bush iyang gikuha to si Saddam Hussein mahigala pag desisyon ni George Bush nga kuhaon Saddam Hussein. Nakuha to 9 months mang operation. Kadto si
Osama Bin Laden, panahon mahigala ni Barack Obama, ingon niya kuhaon si Osama Bin Laden, pila man kakuan kuha niya. Niabot mahigalag 9 years, una nakuha si Osama Bin Laden, dugay kayo. Pero kini si Trump, lahi masani kay, pag ingon kuhaon si Maduro, matay. 3 hours na nakuha. Medyo kuyaw ni si Trump, manghigala lahi ni kuhan ng tawhana. Medyo lahi ni iyang kuhan, lahi ni iyang pamaagisad. Pag ingon niya kuhaon si Maduro, mura lang nagpunit mga higala kuhan ay. Ha? Mura lang nag-pick up mga higala og manuyupay rugby. Sayon kayo gi-pick up mga higala, ha? Karon kini si Ayatollah Ali Khamenei, pag-ingon nga kuhaon, pagkamad ni Trump mga sukid ig paminaw, lupad na dayon ang mga Bito bombers. Tulo ka mga Bito bombers gikan sa Whiteman Air Force Air Base dayon mo initira dayon sa compound nga didto mahigala si Ali Khamenei. Unya kining tulo ka mga Bito bombers nga nagdaog GBU-57 bombs. Pagkamad mga higala, dito lupad na, ang final order mga sukit paminaw, pag-iyon nga naayod, confirmed. Within 2 hours mga higala, kuha si Ayatollah Ali Khamenei. Straight to the point. Kay kining ilang gigamit mga higala nga bomba, mauni ang GBU-57 bomber. GBU-57 bomb nga mo penetrate sa ilawom. Laliman ka kini yung gikuhaan mga kagalaan ni Ayatollah Ali Khamenei. Tuan ni sa ground yun. So naay building mga sukit paminaw nga naa sa babaw, but ang underground 200 feet below the ground. Tuwa dito mahigala nagmeeting si Ayatollah Ali Khamenei. Nakauban niya sa iyang meeting ang mga senior commanders, ang iyang mga sinaligan sa iyang panggobyerno dito sa Iran. Timing kayo. 12 kabuok mga higala nga gika-meeting niya. Dito gud sa ilawom. Ang pag-engineer anak mahigala, kanang mga engineers nga nagtukod anang maong building. Kini o kini. Mao ni mga kagala, no? Wa sa magdahom nga, ang mga engineers nga nagtukod ani, wa sa magdahom nga dunay bomba sabdi ay, nga gihimo ang US nga makapenetrate bisag inani kalawom pa. Nga, inani kalawom pa mahigala nga tunnel. Ha? Tuwa mag-opisina dito. Perting ngilngiga. So, ang mga engineers nga naghimo ani, nagtuo sila mahigala nga ligo na gyud kay kinigod mga kagalaan nga kuan. Mga klase mga higala sa mga materials gigamit. Gituyo ni nga kanabang mga nuclear weapons dili makaduot sa ilawom. Manang safety kayo kining ilang Iran Supreme Leader nga mao si Ayatollah Ali Khamenei. Mo na iyang ground mo na iyang kuan area diin na sila nagmeeting. Pagbomba pa mahigala sa B2 bomber sa US, purbida. Bungka gyud mga sukit di paminaw na penetrate ko sa ilawom kay kini mga GBU-57 bomber kuan siya kanang design siya nga inigkatagak mga sukit di paminaw dili mo buto dayon dayken musud ngadto sa ilawom mo penetrate sa ilawom unya mga 200 feet below the ground ngadto na mahigala mo busikad kining maong bomba. Straight to the point. Didto. So gitan-aw mga kagalaan kay sigurista man ng US. Gitan-aw nila astang Israel ang ilang mga gamit, gitan-aw nila mga kagalaan sa ground penetrating radar. Computer gitan-aw dito mahigala. Susway naglihok kay. Pag human sa bomba, kay ilang man ang gi-monitor dito nag-meeting na monitoring. Grabe na thermal scanner nila as ilang mga ground penetrating radar kita dito sa sud. Kita dito mahigala ang kwan. Murabag CCTV lang gyapon sa ilawom ba? Ang movement sa ilawom. Pag humag bomba sa pagtagak mahigala sa B2 stealth bomber sa bomba nga GBU-57 bungkag mahigala pagkabungkag dito sa ilaw mga kagalaan tan-aw nila sa ilang ground penetrating radar wa na naglihok bisag ok-ok. Motong gipa-confirm mga kagalaan patay ba si Ayatollah Ali Khamenei. Nga kining US sigurista man payon wa na bungkag man. Sayo siguro og patay ba gyud. Kay kining US inana na sa kasigurista kinumdo mo atong Basit Osman og si Marwan. Katong sa 44 nga namatay mga sugid paminaw. Kadto si Marwan og si Basit Osman pag operate adto wa na lang isulti ang mga detalye adto daykin. Giunsa man to nila nganong man maka-eskapo ang sa 44 patay man. Nganong ang kumagko ni Marwan og ang kumagko ni Basit Osman niabot man sa Amerika. Giputlan og kumagko gipada dito mahigala niya, gi-check sa ilang laboratory sa US,
confirm patay si Marwan o si Basit Usman. Giunsa man to nila? Ha? Unsa man to gisakay to drone day? Wa kay eskapo nga tong sa 44 mga kagalaan dito. Nagurino sila, nababoy sila dito sa Mama Sapano Maguindanao, wa sa kay eskapo. Pero ang kumagko ni Marwan o ni Basit Usman giputol, gipada sa Amerika. Confirm. Pagtanaw sa laboratory, maogid confirm patay. So wa na. Patay si Marwan, patay si Basit Usman. Straight to the point. Duha ka terorista patay pero 44 ka pulis ato patay. Katong sa 44. Pero ang US inana sa kasigurista mga sukid ng paminaw nga manigurog sila nga klaro ha. Kay naman tay mga kuan ni ang ilang mga DNA, ang ilang mga fingerprints tanan. Kuhaon na tanan. Bisag kini si Ali Kamini kuha naman nila daan. Sumuna nga pag bumba mga sukid ng paminaw pag-ingon nga kani mao ning iyang compound. Kay ang gibumbahan gud mga higala ang Supreme Leader compound, ang ila mga higalang Presidential Palace, ang Ministry of Intelligence, ang Ministry of Defense, ang Headquarters National Security Council gidungan og bomba. Unsa ba kalihok nimo ana? Hasta mahigala kining maong tunnel man sa ilawom. Kinilang opisina to 200 feet below the ground. Hasta mga exit, unom ka mga exit gibombahan sa di ka kagawas dito sa ilawom eh. O di ka magani matay sa pagbomba mahigala. Mamatay ka di ka kaginhawa dito. No? Patay ka dito sa ilawom. Pero kini gisiguro gid nila nga patay. So ingon ang US nga ipaklaro gyud. So gipaklaro ang kining Israel grabe po ng ilang mga gamit mahigala ang ilang ground penetrating radar mo na ilang gipanggamit kay katubang mga gira sa Hamas dito man to sa ilawom to mga Hamas dito sa ilang mahigalang mga tunnel makita to nila sa ilang thermal scanner makita nila sa ilang kuan mobitan kuyaw lahi na ning gira ron dai kabantay ka istorya bitaw mig ganang mga doon ako ni istorya mahigala nga mga mantigo sa dinilaan nga mga kuan tagagawa sa nasod mahigala nga istorya nako sa ang kalainan ang gubat ron dai tagbo ka hupo ron di man kay na may mga drone ron ha bisa ka ni Gerald gani mag-operate og drone hibawaan man asa ka nagtago-tago okay so tagbo kag tago-tago kita kas pikas kay gigamitan na makag drone nya kana tuwa na sa hawan nga lugar open space maklaro ang drone pero sa lipod ka mga higala og mga kakahuyan musud man sa ng drone pero adto sa ilawom sa yuta doon na po sila mga thermal scanner day doon na sila mahigalay mga deep penetrating radar nga to sa ilawom so kini pag monitor sa Israel wa na naglihok sa ilawom pero gipadadaan gyapon sa Special Operation Force sa Israel so giunsan nila pag check mga higala grabe gyud kayo Straight to the point. pag-confirm gyud mga higala kay paingon patay si Ali Khamenei ni ingon man mga higala ng Iran nga wa matay so medyo kuan pa to kana na ang dili pa certain ug usa ba gyud giadto dayon sa Israeli forces special forces mga higala ng ground gitan-aw pinaagi sa ilang ground penetrating radar ilang mga thermal scanner pagtan-aw dito gyud mga sukid paminaw grabe ilang ka high tech na imaging ra kanarang thermal ko niya biometric imaging kuha nila sus dito sa Ali Khamenei gitransmit dayon sa Israel diya patay sumotong ang Israel may gila transmit dayon ngadto mga kilang Donald Trump issue na statement nga patay na si Ayatollah Ali Khamenei inana po ni kasigurista ning Amerika kay lisod na sa kayo mga kagalaan nga ingon nga namatay na unya buhi pa di ay so inana ka sigurista po ni Trump mga sugid paminaw dili sa Trump kana US daan gyud na sigurista sa una pa mga sugid paminaw kadto mga higalang kang Marwan o kang Basit Usman giputol ang kumagko ato gipada sa Amerika gitan-aw mahigalag mao ba gyud kay basin og mo report mahigala nagoy reward nga dako sa tunay pila ka milyon kutong reward ihatag na mong reward og klaro gyud nga napatay so ila po nang i-confirm mga sugid paminaw patay gyud karon baos mga higala ang Iran ngadto sa mga US bases no pero medyo alanganin ang mga countries mahigala nga iyang gituuhan nga motabang niya sama mahigala sa China o Russia nga unta murag dunay backup gamay wa mga kaigalaan makalihok og igo lang nagbagulbol og ni issue og statement mga sukid paminaw Straight to the point. nakutob lagos kundim wa gyud lain mga higala na tabang lisod man gyud kayo mga sukid paminaw in fact ang mga countries gani ron dito ang Europe gani dai nakuyawan man sa sila ni Kwan ni Ayatollah Ali Khamenei kay basin og mahimo sang threat man dito sa Middle East so kining mga area dito walay misimpatiya ni Ali Khamenei wala say mga higala daykin slaktod nga pagkaistorya karon gani mahigala ang France
o ang UK, mga members sa UN Security Council, ang UK, nipagamit sa Amerika nga, pwede mo gamit sa among mga military bases aron sa kanang pagsagang sa mga ballistic missiles gikan mahigala sa Iran o sa inyong pag-atake sa ganito mga higala sa Iran. Straight to the O ni point. volunteer ni mahigalang mga nasod sa dito. Na ngano man ning ani man. Tungod mga kaigsunan lagi kay si Ayatollah Ali Khamenei, doon na manggod sila mahigalang nuclear program, mga paspas na ba kaayo? Ugon niya, sa kapaspas mga kaigalaan, gibombahan na ni atong B-2 bombers, ni atong last year, gibombahan na mga higala, pero paspas ang ilang pag-rebuild. Paspas ang ilang mga higalang, wag ipon maminaw ba? Ha? Kana og base sa CIA report. Kay kinigong Amerika, di mo underestimate ang ilang mga CIA mga kaigalaan. So, samtang nang lingkod sila sa negotiating table, ang Amerika o ang Iran, nga nagsabot sila mga kaigalaan, lamano, pero lahi ang hitabo sa ground. Mayong pagsabot-sabot, pero siging building dito. Ang ilang mga higalang nangaigo nga nuclear facilities, ilang gibalik pagtukod, unya doon na pa'y laing lugar, nga sekreto nilang gitukod. Muna nga lahi ang nahitabo sa pag-atubangay nila, lahi ang nahitabo sa ground. Nga kaning Amerika lagi mga higala, di mo sugot nga ang Iran naagid sila yung nuclear weapon, delikado kayo. Muna ka ng US, mo kuhan gina sila, mo badlong gina sa mga countries nga maghimo og nuclear, nga mga weapons mahigala, okay ra og sila naa, basta kamuwa. Kay kuyaw man mga kaigalan, samtang karon pa nga, wa pa kayo makabusikad yun, wa pa kayo makalipang kanang maong nuclear program sa Iran, kuhaon na daan sa US. Kay lisod man og mahinayak sila. Sama sa South Korea, North Korea, hinayak na sila ron. Kisamay mo badlong ana ron. Ha? Unya kinigong North Korea mahigala medyo suod sila sa Russia. Muna nga lisod sa ipenetrate dito mga sukid tig paminaw. Kuyaw man na. Ang North Korea mga higala ani mabantay eh. Naghimo-himo sa nuclear weapons. Hanto ni daghanan ng ilaron, wa na sa capacity nga kuan. Kaya na naman ilang kaugalingon. So kining Iran samtang wa pa makahigala lambog yun, agi putol na daan. Kay namay monitoring mga sukid tig paminaw, ambot taon sang pagkahitabo nga tungod man pud sa Russia goday nga grabe ang Russia nga medyo suod sila ining North Korea ba. Muna nga way nakapalag kaayo mga sukid tig paminaw nga naghimo-himo sa ilang kaugalingon. Nya kuya or kay ni mga higala og unsay masuod sa utok ining presidente sa North Korea. Straight to the point. So mo kana nga di mo sugot ang US kay tagam ang US mahigala nga kana na ang kining Amerika kuan man ni sila kana na ang naghibaw mo sa unsa ka delikado sa nuclear. Pag monitor nila mga kagalaan ana kay doon na magutay mga international monitoring mga kagalaan kining International Atomic Energy Agency nga may mo monitor. Pag monitor nila ang uranium enrichment sa Iran, taas na mga kagalaan, dili na pang civilian. Di na pang civilian, muna ang US nakabantay na nga dili mo himo magbomba yun. So, gipakgang sila nga ayaw mo anak nga klase sa program. Wa man minaw ang Iran. Muna nga ang Amerika mahigala, suko yun kay kining Amerika nahibaw sila nga kini mga higalang level sa uranium nga naa sa Iran. Kinigon, sensitive sila anak, kay kibaw man sila katong atomic bomb nga ilang gibomba sa Nagasaki, Japan, o katong sa Hiroshima, tungod man to sa kininang nuclear man to, kining ang ingredients na kanang uranium. Tanawar ko ng periodic table na to sa atong chemistry subject sa una, na iyo diha, mo ng uranium. Kana mahigala nga chemicals, mo na ingredients paghimo og mo na fuel sa nuclear power. Siya mo'y fuel. So, kung taas og level ang uranium, kabantay na ka. Nga kanang nuclear nga naa diha, delikado na. Naman po'y civilian mahigala nga nuclear. Kita sa Pilipinas, naka-attempt man tata sa una para sa nuclear power plant. Kay kining ato mga power plants, coal power plants, but gusto ta nga, doon nuclear, kay aron nga, sakto tag-supplies kurinti ba? Pero doon ay mga protesta gyapon bisag civilian ra 4 to 5%, ang pinakataas 20%. Kay kuyaw masagod ang radiation day.
Natay Bataan Nuclear Power Plant panahon na ni Marcos Sr. Wa na matiwas. Ni atim taghimo ana. Pero civilian ra. Ang monitoring ana may sa International Atomic Energy Agency ining monitor maklaro nga for civilian use ra, for civilian purposes kay ang percentage sa uranium enrichment is 4 to 5% or 20%. Pinakataas. Ang Iran mahigala kay 60% naman. So bisag unsaon ng iyon Ayatollah Ali kami ning dili lagi may himog bomba kun aning amo gud pang civilian ra. Si Trump nakasabot man kay ang ilang mga monitoring mahigala ang CIA hasta mahigalang International Agency nga tig-monitor ingon man gyud nga 60%. So medyo kuyaw gyud. Delikado kayo. Mo nay naka-trigger ini mahigala nga wa ma 2 days before niya tong February 28, Sabado man na. February man, naglingkod pa mas lamang higala pag February. First week sa February, sige pa mas naglingkod ay. Sige paglamano. Nagsabot pa mga kagalaan. Niadtong February 28, 2 days before ana. Naglamanuhay pa. Pero na-break mahigala ang ilang deal, ang ilang panagsabot-sabot. Pag Sabado, gibumbahan mga sukitig paminaw. Gahi man, ibumbahan ni Trump. Pero atong tanawon ang pros and cons ha. Unsa man mga kagalaan, sakto ba ni nahimo ni Trump or dili ba? Unsa may nahimong epekto ani karon?